Now, ang imuhang unod, ang imuhang lawas, mamatay pa kini. Kay corruptible man kini siya, madunot man kini siya. Pero kini atong espiritu, kini atong kalag, dili ug dili nagayod mamatay. Mo ingon ni Kristo sa John chapter 11 verse 26. O gani ingon ang pulong sa Ginoo na anay eternal life. Mao kanay saad ni Kristo Jesus, dili na kita mamatay. Dili ug dili na kita mapahamak. Ingon gani sa John chapter 10 verse 28, buhay na magpakailanman ang ibinigay ko sa kanila at hinding-hindi sila kailanman mapapahamak ni walang aagaw sa kanila mula sa kamay ko. Unsa ingon sa pulong sa Ginoo? At hinding-hindi sila kailanman mapapahamak. Mga igsoon, dili ug dili na gayon. Sa Grego ani is double negative. Never, never. Never, never na gyud ka nga mamatay. Never, never na ikaw mapahamak.